Ania La Ketdin. Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko ah. Of course. Kedua na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Mala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taman iti ingredients. Rugya akong ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamita na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidalakay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang ah. Saan mo't apumano di paggatangan ka? Intaki din. Kakaiso na nga adu tinagurder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito yung kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan ka agpasada? Ah, ganda niya pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake ah. Amo kaya mo tagbake. Amom, umay katay sa ganam lagi ti asukar kas kadari na. Kasano nga niya pa nagpasadak mo? Bayam dayta pa sa pasada a dayta. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamutin nga paspasadan, paray. Walang garot pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, paray. Anya nga dil-deliver mo? Cake pare. JR aramidan ni Baket ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit kulat to tagpasada pare. Ay, wala. Kasi kati presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nga agpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayan pare. Takasaritak man ni Baket ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apa si patim ti pingping ko nga. Masaam mon aday taari na kan asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya yung naramid ta. Kurang, adhanayon nga orders. Dagbay kat makaramas ni ti banog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kay nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ninja tricycle mo, dagiti i-deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagitik kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya? Awan mo titungtungan ta akas ta. Shakti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami iti panagpasada ma. Bakit? Kasano nga rod ti kina-presidente? Amumat, anabayag kon nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahit ang arapaap ko. Mao din dito yung i-deliver ko. Bet, tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Ne. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksen. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din dayta di cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia.
Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatidugkat na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamen! Agtugaw ka Anya itahin tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Ay, sus. Ayan nila kayo mo. Ang mga numakitanak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Adda nila kay ko ijay abroad. Di nan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nila kayo mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na ammomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Huwag mo ta. Ramanan taman kit ti daytoy. Oh, cake! Ammom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anya, ikaw mati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dya insend na. Dinoble na mo ti bayad na. 1.5 ko ngam inaramid na mo at 3,000. Kita Ni bakit man? Ure mo malay, dekat dito roba kong cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, pare. Nairanta danaskin nga baking nga, pare. Anya Dayta, pare. Kumusta nga iti negosyo yung kanibakit mo? Isang sa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan mo't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos iti barong opisyal iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo ito na makikita nga agpaspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Eh, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga kasta bakit? Awanan ti sabaling aramidon ta, no saan nga agbig. Agririkan? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, Ramanam Ketdin? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay agmasa ka din iti arena. Bakit? Mabali na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino dagiti nag-order? Ado, kita kaor-order ni Bet. Special cake ti order na lakay. Aligo, nagsakitan takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arudan. Mapanak man agi-deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Sino kumatisan nga reklamo iti kastoy? Awanan,
So katanda kon nga president. Kat bay ama, an-anwam ti posisyon mo na awan mo't kwartam. Bakit? Para man itikik mo. Ay bayadam, nakangingina, kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Jagpayam mo na niya tiraman dagitikik nga raramidan ta. Awan ti raman-raman, bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka lang tabet. Sa bali man ang ti kolor na day ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si miksi ka dita kukom. Agap apura ka di? Saan mo tunay? Kayat mo, ramanan taman na day ti cake nga in-order ko kini bakat mo. Wana! Nya! Ala, ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya tiraman na. Sumamit nga umapgad. Apay ni ramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay among tiraman na, special cake tayo niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, tibayad na itin-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa ngay? Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Anya Dayta, damagam kiti ano, anya man ti order na a cake. Taaramidan ta dagos, bakit ako? Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena, bakit? Baka mo na. Oy, manang Olivia. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agpay? Saan ba? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake Tay ado ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake kar arabidak. Nasamit unay Dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyangarod kayat tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka, saan mo kayat? Diyan ki di order ni Biti ibekta bakit? Makadlawa kun kan ka rin Saan samutan anasaya at mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga raw, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan kunak na Na, apaya makaungat ka ngay. Jay cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan kunak na Umay kuramanan. Ngam kalpasan na, mapanta maturugan. Katwa na. Awanan tagbik itarabi Pare, ag-meeting tayon. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni Baket mo. Saan pare? At dan inala ni Baket ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga roda na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, di order mo a cake.
Anya mo jay para deliver mo. Lakay lang arudan, bungal pay. Ni uncle ko dayjay, apay aya. Apay sigud para deliver mo ngay. Lakay ko dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat? Sumayat ka mat. Ni, saan mo't ama ng Olivia? Anya kalaki din, gaputawan ni lakay mo, pag interesam ni lakay ko? Ay, ag-drive lang iti tricycle. Ramramanan milaang jay cake ngar aramidam. Hay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarigat numawanan ka iti customer. Ay uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Ania La Ketdin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.